back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! Kutasa. Ay, mura akong kalipungon. Imog! Yeah. Imog! Aray. Imog! Imog! Hala, sorry. Sorry, Imog. Wala ko tuyo nga sagpaon ka. Nakalitan lang ko. Naratol naman gud ko. Ganun. Biya? Imog? Imog? Sa'yo mong gibuhat na ko. Ha? Imo kong gipahimuslan? Usa! Aray. Ha? Aray. Ala, sorry. Sorry again. Nakalitan na sad ko. Ikaw manggod. Noon siya di ko. Ganina. Ako naman itong usa ang nagdagan. Ano? Gusto. Naka-feel kog lipong ganina. Ala, nausa di ka. Ganun nabot man ka dini. May gani dini ko ni Agi. Bingaw ba yan ni dini? Tagsari mo Agi dini. Ha? Nagunsa gani ko din Ngi. gusto. Midagan lagi ko. Oh. Ulihawan ako kibaw. Diin ko naabot. Ala. Wa ko kibaw nga. Naabot balik ko din Nganong ni dagan man ka? Kinsa may digukod nimo? Hala no? Mao na yung tabo, Biya. Swerte si Kuya kay. Huwag siya naigo sa spray nga lumay. Ako'y nakadawas tanan. Ug karon, mura kong piking kwanggol nga nagduhiraw eh. Gusto mo kitag balik at mga bayhana. Gimingaw naman ko lang tanan. Gusto na ko sila pagkaslan tanan. Pero ako mahibaw, asa ko sila pangitaa kay. Nagdumaan na mas lagpanagan pagka amgon lang nga, ako'y ilang lumay, imbis si Kuya. Og tinuod nga gikan to silang tanan ni Paing? Oo! Gikan to sila ilang paing. Namalit og lumay. Nakadungog bitaw ko nga nibalik si Paing sa pagpanambal og pamaligya og mga lumay og mga pampaswerte ko no. Ay okay ra magid unta na ba kay iya masada. Ang problema lang kay usahay maamong ta. Og ikaw, Biya, ha? Ayaw ba yung kumpiyansa, ha? Kaya tingalig, iyak ang lumayon. Di nakaduot na ko eh. Ano man ka? Siga man ko na imong matang nagtanaw nako. Di naman di unta ko mutagan nimo forever. Unya, kinaigo magkas panultihon sa mga Tagalog nga tulak ng bibig. Kabig ng dibdib. Tinuod na biya? Ang bot sila ngaw. Ato na ko ay. For humanitarian reasons ra tong akong pagtabang nimo ganina. Oh, okay, thanks. Sundito, Kuya. Ano man? Iyatod si Biya ba? Giyato ko kanya din, eh. Ambot. Kung si ambot. Na, Kung sina. kung ako siya ihatod, ang mahitabo, iyan na sa kong ihatod. O niya, ako na sa siyang ihatod. Ihatod na sa ko niya. Iyan na sa niya kong ihatod. Wala kahumanan ang paghatod. Oo, daysa. Naunsa. Unsa na may imong ikasulti karon? Gika naman sad si Bea sa ilang imok. Mulihok na ko, ma. Tingali ba yaguwahi ka na? Bahala na, ma. Bahala na. Basta kay mulihok ko kung mulihok si imok. Diha makita ang tinuod nga kompetensya. Unsa may imong buhaton? Nga labing siguro, dili naman naganahan si Bea nimo sukad adtong imo siya gibalibaran. Mao namang gyud unta toy higayon, pero imo gihapon giusikan. Ma, unsay gamit sa kong lumay? Oh, gamitan na day gihapon nimo siya glumay? Abi ko pag dili na kamo gamit adto ni Bea kay gusto gyud ka nga siya mismo ang makagusto gyud nimo. Saon na ra to, ma. Di na karon, inamada. Bahala ka diha oy. Libog ba ako nimo? Ining higayon na, ma. Di na makabalibad si Bea nako.
Asulaw eh. Di naman ginunta ko mo tagkad ni mo. Nagkatagad naman gihapon ko. Ay. Sige na lang. Kay gayunan man siya nagbuot ko. Lain siya kay ako ra siyang gipasaktan kaniya. Ugoy laing tao, ako ra. O konsensya masag ko kung wa pa kumutabang niya. Ay. Oh. Ay. May nagsunod na ako. Oh. May tao. Ako na dating nga nito muna-muna. Magdali lang kong lakaw. Biya, Paing! Oo, say. simutan ni. Nakasimot na ka, ha? Usa man ay magibasimot ako! Mura mo nagformalin! Ha? Kung sa'y formalin? Kahumot ra ini? Say humot ba, oy? Sakit magani ka na sa ilong? Oh, wa pa tingin dayon mo ito. Usa may mo tuyo? Um, Ay, kung singisihi ha. Usa imo tuyo? Biya, tutuki ko. Hmm? Hmm? Tutok na ko. Ano good? Tutuki lang ko. Ug dayon, sultihi ko. Unsay imong pananaw na ko. Gina. Okay. Oh, unsa na? Maora man gyapon ka sa akong pananaw? Sigurado ka? Samtang nagtanaw ka nako karon, wa kay na feel? Na-feel? Oo. Wa kay na feel samtang nagtutok ka nako. Doon ako'y na-feel. Unsa imong na feel, Pia? Lami kaayo ka. Daan bagid ko. Daan bagid ko nga mo feel ka ana nga lamian ka nako. Lami kay katamparoson! Ha? Lamig tabaroson? Sure ka? O saman, patamparos ka? Ma, ngano man ma? Ngano wa naman siya madutli sa akong lumay? Ay, ambot ni mo paing. Kanong ako may imong pangutan-on in town, oy? Tapi, di ko mahimutang ini ma. Ang mga nakapalit sa akong lumay, pulos ningon nga epektibo ang lumay. Doon na naman gani mga nag-reseller tungod sa ka-epektibo ini. Pero, ni Bia, way epek ni Bia? Di ko makatuo ma. Oh, pasig doon ay panguntra si Bea, ana. Ha? Doon ay panguntra sa lumay si Bia? Unsa man ko eh. Nadutlan magitingali ko sa lumay ni Paing kay gimbingam kong kalit niya. Pero, dili ko pa dahil ni. Kinahanglan nga masumpa ni. Pero sa may akong buhaton, o saan magkahanga masumpa ni? Tabang itaw ko kuya nga, masumpa niya akong gibati. Dili lalim niya akong gibati, pero nga gimingaw kay kuat mga bayhana nga. Wag ni ko makailas lang mga pangaan. Murong mabuang kuya. Di ko makakonsentrate og tuon. Mag-exam na ra mismo si Mana. Pag-ampo lang, boy. Madara lagi nagpag-ampo. Ay, nag-ampo naman ko kuya. Pero naman gay angay buhaton ko gawa sa pag-ampo. Pastilan, eh. Wa magi ko'y ideya unsa na pagsumpa ng lumay. Una na alam kuya. Basi may kalit lang nun nga musuot siya mong nauna ba nga mo yung makasumpa sa lumay. May lagi unta. May untag malamdagan ang akong huna-huna ug may musoda yun nga. Oh, Ganun kuya. nagdilang anghel ka, buboy. Ano man? Kalituod may daw kahayag nga may flash sa kong alimpatakan nga mo'y musumpa sa lumay. Mo ba kuya? Ay, salamat din taon. Unya, unsa man ha? Unsa man nasuot siya mong kalibatakan? Gaw-gaw, buboy. Gaw-gaw?
Unsa man na? Gaw-gaw gud. Dili tinuod nga gaw. Parehas pa sa truck-truck, dili tinuod nga truck. Parehas sa bagol-bagol, nga dili tinuod nga bagol. Ha? Joke na boboy oy. Gaw-gaw ba? Cornstarch. Cornstarch day na. Cornstarch. Unsa man na? Ipulbos. Sa gulan og tubig dayon ipahid sa tibuok nimo lawas, apil na ang naong. Ha? Sigurado ka, kuya? Ha? Oh. Aw, ato na gusuwayan gud. Mao gani nga suwayan nato. Mo man ay nasud sa kong alimpatakan. Basin pa di ay. Epektibo ka ni kuya. Nagbilit lang akong mayo ini, oy. Ay sig luhag diha. Aron di mausik. Lihuka na sa nimo eh. Dili ra ba sayo ang pagmix ani ha? Nining gaw-gaw sa tubig. Ngaway tibugol-tibugol. Ay. Bati man na doon tibugol. Kuya, sanoy. Murag gahin naman niya akong tibok lawas, oy. Epektibo dyan ka ni kuya. Ato ra ni mahibaw-an. Ay napagluhag diha. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!